mga sanuugsan na. Karong adlaw, mga ligo na miyog dagat. Anja kay kutas na makaadyo kayo kami pamahaw. Mao ni hapit sa mining junction. Kay mo palit sa miyog saging, butong, ug kaning turon pilit. Nga perting lami aga jud kaadyo. Suwa ra ganinjo. Makapanilak gajud mo sa kalami. Nga ganahan na mo magsigi og balik-balik kay di makapuo ug makasulirap gajud sa mata. Di kaadyo tamis. Sakto ra kaadyo. Di pareha ng usa nga bisag fights na kaadyo. Mangita pa gajud og lain. Chares! Sakto kaadyo kay lami kaadyo ang panahon ug murag tao bag dagat nga makasamsam jud ka bisan unsa pa na pinasirina ba or pinadugong. Haist! Sa kadaghan nga kaliguan aning buhol, magron buhol sa mi og pangita ug asay pinakalami nga beach, di ba? Nga na majud na. Piliin jud ang perfect place, perfect time, ug perfect person. Bisag wag perfect. Sa among pagkapilian, gipang balibara nami kay arang punuan na. Mo ni gitawag og perfect. Maadyo gani kay sa tumoy naari ni dawat namo. Pero makatingahan kaadyo kay kasabutan man. Abi namo og gimino nami. Mong gusto na gid ko maghubos ang sanina kay balihon lagi. Sus! Sa unahan nakakita magad ko og hayag nga uy sus mao na day ni ang dagat. O diba? Nice sa kaadyo tan-awon. Pagabot naman sa cottage, nagkutoy na po damang tidyan. Maadyo gani kay nini-sponsor namo aning pagpangaligua. Sumao ni mga baw namo. Diba? Syalan kaadyo. Way sama sa kalami. Inapilan pa og tambis nga gikan pas kabundukan. Og mangga nga tasog naw. Unja, makaguma pa jud og naw. O diba? Pak kaadyo. Og ligo og dagat ang hisgutan, di jud bawa ni mga pagkauna. Natay pansit, pampataas o kinabuhi, sinugbang isda, saging, o kaning fresh anchovy with salt, vinegar, clemency, o chili. In short, ginamos nga gisilihan o gisukaan. Pak! Perting! Lamiag sa kadyo ag kaon, basta mauna gid ni sudan. Diba? Hab-hab to the highest level. Uy, bahalag na kag kaon. Basta pa mo tubo ta. Nyeh! Humanog kaon, amumat siya na po tapadong sa sugbaanan. Pasok jelan. Purya, buya gadyo kaadyo ag kunot kasi kaadyo mo labjog. Maghaling sa takayan sa matapag sugba, uwi baga, di ba? Ako na dagi pahugasan ni Sano ang karni o isda sa dagat para musamot og kalami. Unja, ata nang gimasahan og asin para mo parat kaadyo. Mao man ni sekreto para dugay mahurot ang sudan. O di ba? Life hacks! Sus! Makaingon na gadyo ko sa hong kagalingon nga da, na di ko kaadyo. Labihay, mao pa'y paghumagkaon. Nagluway na pud ko, sa sige gatubang aning sinugba. Ay sos, makatintal man dyan yung bahuwa ba? Sa sige na og paypay aning sinugba, nagsige pa og pangamay ang dagat. Paliguon na kuno ko, kay nilimaon na kuno ko og sanga. Bitaw, perting lami agad dyan ang view aning ahang gitindugan. Ingon bitaw ko ninjo, wajud ko ikabusugan. Hukaon na patawag tambis, kay lagi I can't end my meal without a dessert. Charez, tambis ra gud na. Sa sige na og kaon, naingiro ni Deo og nanguhit. Abihita linidja og idja kong long lost sister. Unja, basin mo ingon mo nga wako ng hatag. Wala na gipakita kay for privacy purposes. Kaning sige tayo og padagat ba? Pero di na ito maligo. Mao na si ako. Og mato, kay sundugan man kaadyo si Sano, kay himo-himo po si Ja og heart kintahay. Unja, ga video-video, kay aron nun, sweet sa social media. Di ay to, sigira di ay sabay. Sus! Perting, piskaya dyan yung lugara. Makamuni-muni dyan ka. Adjura man pa sobra kay basta ni mong utang na yung mahinamdaman. Ay, mawali na may kay kapoy nagsigyawit. Bye! I-follow pod may mga sanugsan na.